Pamilya ni Rhea May Tukmo emotional dihang gikumpronta si Simeon Gabotero ang niangkon nga nagpatay sa biktima. Sa Renato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Ikaw rin yung kutlo sa iyong kinabuhi. Sakit kayo. Sakit kayo mong gibuhat. Emosyonal ang unang panagkita sa pamilya ni Rhea May Tukmo o ni Simeon Gabotero human siya mikubisal nga siya ang mipatay sa dalaga. Sangko sa langit ang kalagot nila sa lalaking nikutlo sa kinabuhi ni Rhea May. Taliwa sa konfrontasyon, nawadaan og panimot ang usa sa igsoong babae ni Rhea May kinsa daling gitabang usab sa mga medik sa barangay Labangon. Samtang amahan sa biktima maoy gikuhaan og pamahayag sa kapulisan isip nominal complainant sa kasong murder batok sa suspect. Mupahal ka kaso ni tay. Pahil na ko Gipakita ni Police Major Angelito Valleser ang nakuhang mga ebidensya batok sa suspect apil ng resulta sa DNA ug autopsy gamit takdo usab sa extrajudicial confession ni Gabotero. Dugang CCTV footage usab ang gipakita sa kapulisan mahitungod sa pagbiyahe ni Tukmo gikan sa Luok, Mandawi City kadlaw ni adtong Hulyo 16 sakay sa habal-habal. Ang habal-habal driver nga nakuhaan sa CCTV nga naghatod ni Rhea May ang una nang mipatimaw sa kapulisan ug miangkong siya ang mihatod nini ug mikumpirmar nga si Simeon Gabotero ang mitagbo ug mibayad sa pliti sa dalaga. Ang kining CCTV footage sir nilink na ni sa testimony sa driver nga mo'y nagkuha gisakyan ni Rhea padung sa barangay Banawa, particularly sa Banawa Elementary School. Samtang irakdang muluwat og extrajudicial confession ang minoridad nga igsuon ni Gabotero kinsa kauban ini sa paglabay sa lawas sa biktima diin nakuhaan usab sa CCTV ang ilang pagbiyahe. Maapil kini sa isang at nga kaso o depende na sa piskal o sa korte ang pagdeterminar sa discernment nini. Samtang subling, nangayo og pasaylo si Simeon Gabotero sa pamilya sa biktima. Usay mo ipadangat mo yun? Ngayon ko pasaylo sa nabuhat na ko ba na wala na ko mapugni yung kaglingon kay Okay, Sa- niya andam ni mo at tubango na yung tanan? andam so ko ma og dili ko ma pasaylo na sa kaning baga sentensya sir pwede na ko isugan ang kinabuhi ko pero pasaylo lang ko nila Andam ka nga? andam ko matay. Among ipasalig ninyo nga mahatagan gyud og sakto nga katinawan ug unsa joy lintunganay aning panghitabo nga ang kapulisan sa Cebu City Police Office headed by our City Director si Police Colonel Erineo Dalugdog naningkamot yun nga mahatagan og hustisya ang biktima including pod sa iyang nagpangutan nga pamilya sir. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.